Suot ang ilang toga, malipayong gidawat sa 234 ka mga tinun-an sa Alternative Learning System kun ALS sa Department of Education, Dapitan City Schools Division ang ilang tagsa-tagsa ka diploma atol sa moving up and graduation ceremony nitong milabayng semana Agosto 1 sa Dapitan City Cultural and Sports Center. Samtang 29 ang nakapasar sa 2022-2023 Presentation Portfolio Assessment. Gipaambit ni Mayor Seth Frederick Burit Halusos ang iyang pagdayeg sa mga graduates kay sumala niya dili sayon ang ilang naagian sa pagbalanse sa ubang responsibilidad sa ilang kinabuhi, pero nagpadayon gihapon sila sa pagkabot sa ilang pangandoy nga diploma. Sagad sa mga ninggraduar, mga hamtong o pamilyado na, busa inspirasyon sila sa ubang kabataan nga dili babag ang edad ug ang estado sa kinabuhi aron magmalampuson sa pagtuon. Ang Alternative Learning System usa ka libreng programa sa edukasyon sa Department of Education kun DepEd ubos sa Bureau of Alternative Learning System diin makabinipisyo niini kadtong mga dili makaabot sa pormal nga pag-eskwela kun maghatag kini og oportunidad sa mga out of school youth ug adult aron makahuman sa ilang pag-eskwela. Tema karong tuiga ang graduate ng K-12 hinubog ng matatag na edukasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.